good news sa imo sa ato nganuman ining di na ta makatanamtam sa eternal nga separation, eternal nga pagkasakit. Nganuman ining naisaad si Lord sa ato midawat ti Kristo nga Ginoong manluluwas nate eternal life. Apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga naa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mo na nga akong punto mga igsuon is dapat samtang napata sa kalibutan kining dapat prepared ta sa pagbalik sa Ginoo kay wata kahibaw sa pambalik sa Lord. Ingon ang Bible sama sa kawatan igsuon nga di siya magpahibaw sa siya mabalik. Mo na nga dapat yung mga Kristohanon kining dapat ka ng andam ta sa pagbalik sa Ginoo. What I mean is kanito dili sayop man nga eskwela ta, dili sayop nga mo trabaho ta, mag-business, may mga pangandoy sa kinabuhi. But tinaot na andam ta sa kanunay nga kung mabalik si Lord or kung kwaon ta sa Ginoo babaw sa kalibutan, andam ta nga kitang tanan sure yun na malangit ta igsuon. Kay ingon ang Bible nga sa Revelations ang dapat ang atong bisti kini dapat balaan sa kanunay. Ang gusto sa Ginoo nga dapat natin pagkamatarong sa kanunay, dapat may pagkabalaan sa kanustong kinabuhi. Kay gusto ni Lord igsuon nga di ta magpuyo sa sala kung kita gidawat na nato si Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Karon kay bawo pa ka asa kapadong. No igsuon nga sa ato nga kining human matapos itong kinabuhi kay balot nakitang tanan mudong sa langit igsuon. Di ta manginambog ako nanginambog nga short ang malangit. But ang Bible nagsulti ang tanan nga nito midawat ti Kristo nga Ginoong manluluwas may kinabuhing walay katapusan. Ayo duhay-duhay ang Bible. Di na kinahanglan magbuhat pagmatarong musulod sa usa ka simbahan para maluwas kay kumutuo ka ni Kristo nga Ginoong manluluwas sure kang malangit. Apan mubiya kasi mong sala ang mga lagad sa Ginoo. Nganuman mo nang gusto o kabubuton sa Dios to mga kinabuhi. Kung ang pagbuhat sa mga butang nga sobra makadaot sa ato apan ang pagpangalagad sa Ginoo ang paghilugma sa Dios sa sobra dili makadaot igsuon. Mo nang gusto ni Lord sa atong mga kinabuhi. Amen. Ay igsuon nga na-bless ka ug nakatunan o i-share ni sa ubang tao kay kubaw ko makatabang ni natong tanan. Mo igsuon God bless ka atong tanan.